Mga minahal namo nga mga kaigsuonan ug sa tanang mga kahigalaan nga wa gipuol nga nagpatalinghog ug nagalantaw ni aton tulumanon pagsusi sa kamatuoran. Sa gihapon kami mga ebanghelista sa Iglesia ni Cristo magaalagad usab kaninyo pinaagi sa mga kasuguan sa atong Ginoong Dios nga nakasulat sa Biblia. Ug sa makausapa kining inyong higala, si Igsoon Ray Gaper, mag-aalagad na usab kaninyo, ug nininggot dua atong ikauban ang usapa ka ebanghelista sa Iglesia ni Cristo, si Igsoon Joel Calago. Mga higala, mga mahal namang tigpaminaw, nang hinaot kami, nga naakamos maing kahimtang, o malipayon kamo, mamati, niining maong tulumanon, pagsusi sa kamatuoran, para ialagad namo ganinyo ang mga pulong sa Dios nga maghatod ka nato ngadto sa kaluwasan. Ison Gaper, nini higayon na, padayon nato nga pagatumbagon ang naghatag og pangutana dinhi sa atong tulumanon. Ang ilang pangutana, Ison Gaper, gitudlo ninyo nga si Kristo mubali. Ado naman say nagatudlo nga wala unay basihan sa Biblia nga si Kristo mubali para hukman ang kalibutan. Busay Isong Gaper, ang mga maong pangutana kinahanglan maatagan nato og tubag pinaagi sa mga pulong sa Dios nga nakasulat sa Biblia. Ato lang ipatinaw sa atong mga higalan tigpaminaw o nagatanaw ni atong programa, Igsoon Joel, nga ang atong pagtulunan, nga atong gisubay, gituhuan, dili ni nato tinumo-tumo, dili ni nato imbintulan, kundili ang tanan gikan gayud sa balang kasulatan, busa na piho nato nga kining atong doktrina, kining atong pagtulunan, gikan gayud sa Biblia. Sumala sa Biblia, Ison Gaper, gipamatud-an bagyod bisan ang atong Ginoong Hesukristo nga siya mobalik gayon. Gipamatud-an, Brad Joel, o kini atong mabasa dinhi sa Juan sa 14:2 hangtod 3 mo ni giingon. Sa balay sa akong amahan, ana ay daghang puloy-anan. Kung dili pa, moingon ba unta ako kaninyo, nga muadto ako aron sa pag-andam og luna alang kaninyo. Ug sa mahitabo nga ako ug makaandam na ako og luna alang kaninyo, muanhi ako pag-usab ug pagadawaton ko kamo nganhi uban kanako, aron nga diin gani ako ato usab kamo. Mga higalan tigpaminaw, gipiho sa balaang kasulatan nga mubalik gayon, gisaad sa atong Ginoong Hesukristo nga si mubalik o sa may kamatuoran. Matud pa niya nga sa balay sa akong amahan daghan og puloy-anan. Ako muadto aron mag-andam og dapit alang kaninyo. O kung ako makaandam na og dapit alang kaninyo, muanhi ako pag-usab aron kuhaon ko kamo, kay kung asa ako ato usab kamo. Mo kani kamatuoran, Igsoon Joel, nga mobalik gayon ang atong Ginoong Hesukristo. Sa mga mahal namong tigpaminaw og namati ni natong tulumanon, walay hinungdan nga dili nato ni tuhuan nga si Kristo mobalik. Kay mismo gani ang atong Ginoong Hesukristo, Isong Gaper, nga gituhuan nato nga siya ang gihimo sa Dios nga manluluwas. Ang nagyud nato siyang tuhuan, unya siya nagpamatuod nga mubalik siya para kung asa siya tua usab ang mga tao nga iyahang pagaluwason. Busa mga manamang tigpaminaw, mauni ang among gialagad kaninyo kung unsa ang nakasulat sa Biblia. Wala kami inimbinto nga pagtulunan. Wala kaming binugna nga pagtulunan kung unsa ang nakasulat.
karon gawas kang Kristo. Ison gapir. Kinsa pa ang nagpamatuod nga si Kristo mobalik gayon aron sa paghukom sa kalibutan. Di pa matud-an kini sa mga apostoles ison Joel o mga binati na mong tumatanaw. O ang kamatuoran, akong basahon kining unang Tesalonika sa 4:15 hangtod 16. Og tungod kay kini, hinubad man sa tinagalog, magandang balita Biblia, ato na lang ilaktod ni sa atong pinulungan Cebuano. Ang pagtulunan sa Ginoo nga gitudlo namo kaninyo mao kini, kita nga buhi pa inigbalik sa Ginoo dili mag-una niadtong nangamatay na. Unya mabati ang singgit sa pagmando ug ang tingog sa arkanghel, ingon man ang lanog sa trumpeta sa Dios. Ug mokunsad ang Ginoo gikan sa langit, mo'y unang mabanaw kadtong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Tinaw din ni ison Joel o mga igala namo nga nagasunod ni ining atong tulumanon, di pa matud-an ni Apostol Pablo, gituhuan niya nga mobalik gayon, ison Joel, ang atong Ginoong Hesukristo, kining gitawag og adlaw sa pag-ukom. Busa gani sa gibasa mga sitas, igsoon gapir, si Kristo mo kunsad, mo balik dinhi sa kalibutan. Busa, ang atong Ginoo Kristo gipamatud-an sa mga apostoles, usa na si Apostol Pablo, nga mobalik yun. Kung kita nagtuo, ison gapir, mga man na mong tigpaminaw, o nagalantaw niya itong programa, nagtuo kita nga ang mga apostoles, mao ang alagad, nga gisugo sa atong Ginoo Kristo, nga mo'y magsangyaw sa kamatuoran, sa mga pulong sa Dios nga angay natong tuhuan nato ang pagpamatuod sa mga apostoles isong gapir nga si Kristo mobalik gayon. O gawas sa mga apostoles isong gapir, kinsa pang nagpamatuod sumala sa nakasulat sa Biblia nga si Kristo mobalik para hukman ang kalibutan. Di pa matud-an na ison Joel, bisan ang mga manulunda nga gisugo sa atong Ginoong Dios, sumala sa atong mabasa dinhi sa buhat sa 1:10 hangtod 11, dinhi nato mabasa ni sa magandang balita Biblia. Samtang sila nagatutok sa langit, duha ka lalaki nga nagsulob og maputi, kalit nga mibarog sa ilang tupad. Mingon sila, mga taga Galilea, nganong nagbarog man kamo dinhi ug nagsigig hangad sa langit. Si Jesus nga gibayaw ngadto sa langit, mubalik sa samang paagi sa iyang pagkayab ngadto sa langit. Ato lang ipatinaw sa atong mga tigpaminaw, igsoon Joel, nga kining akong gibasa, panahon kini nga nabanhaw ng atong Ginoong Hesukristo ug mikayab na ngadto sa langit. Samtang nagatutok sa itaas ang mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo, adunay mga lalaki nga nagsulob og puti nga mikalit pagbarog dahil silang tapan. Kinsa man tong duha ka kalalaki nga nagasulog og puti. Kadtong duha ka lalaki nga nagsulob og maputi, mga manulunda, nga nagpamatuod, nga matud pa sa mga manulunda, nga kung sa unsang paagi inyong nakita nga mikayab ngadto sa langit ang atong Ginoong Hesukristo, sa samang pagkaagi, mubalik usab siya sama sa inyong nakita karon. Nagpamatuod manulunda sa langit, igsoon Joel, nga sa balik. Ang mga manulunda kana sinugo sa atong Ginoong Dios nga magpamatuod nga si Kristo mubalik gayon. Busaan na gyud nato ng tuoan isong gapir nga ang atong Ginoong Kristo mubalik kay ang mga apostoles nagpamatuod, ang mga manulunda o mga anghel nga sinugo sa Dios nagpamatuod nga
si Kristo mobalik gayot. Busa mo ni, mga mahal namong tigpaminaw, nagalantaw niya itong programa, nga gitudlo namo kaming mga ministro sa Iglesia ni Kristo, kung unsa ang nakasulat sa Biblia, nga angay natong tuhuan, nga si Kristo mobalik gayot. Kay nagpamatuod niya na ang mga apostolis, bisan man ang mga manulunda. Karon naa sa Biblia isong gaper nga si Kristo mobalik, ang isad na nga pamatud-an sa Biblia kanus aman ang panahon kung siya mobalik unsang tuiga, unsang buwana, unsang adlaw nga mobalik na nga atong Ginoong Kristo. Maayo ka ng pangutana, Ison Joel. Kay mo kini ang sagad natong mabating ipangutana ka nato sa atong mga kaiganaan, sa mga katawhan nga atong gisangyawan. Atong basahon sa Mateo 24:36. Apan walay tao nga nasayon, kanus ang abot kadtong adlaw takna, bisan ang mga manulunda sa langit, ug bisan gani ang anak, kundili ang amahan lamang. Ilabihan katataw, Ison Joel, ug mga higala namon tigpaminaw, ang gingon sa malang kasulatan, nga sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo, usa lamang ang nahibalo kung kanus anak, kinsa lamang ang bugtong nasayon, ang amahan, ang matuod nga Dios. Bisan gani ang anak, ang atong Ginoong Hesukristo, wala mahibalo kung kanus asa sugua sa amahan sa Dios nga matuod sa pag-anhi niya. Ug labi na tao walay nasayon kung kanus at kining adlaw sa paghukom, busa kung doon na may magtagna-tagna nga nyanang pitsaha mo balik si Kristo mo ni adlaw sa paghukom, kana tagna-tagna lang o kada dili tinuon Ison Joel. Busa mga manamutig paminaw, kung doon na may relihiyon nga maghatag og pitsa, tuig, buwan, adlaw, nga si Kristo mobalik, kana dili tinuod. Wala na pamatud-i sa Biblia, kay gani ang atong Ginoong Kristo agay sa masayon sa unsang taknaag yun. Ang iyang pagbalik, bisan man gani ang mga anghel sa langit. Ang Diyos lang nakaibaw. Busa, way relihiyon nga mo tagna nga kanang pitsaha mo balik na si Kristo. Pagkaingon ni ana doon ni relihiyon nga magtagna-tagna kanang mo relihiyon, dili na tinuod nga relihiyon nga iya sa Dios. Mini na Ison Joel di na tinuod kana relihiyon na nga nagtagna-tagna unsang pitsa mo balik ang atong Ginoong Hesukristo. Karon ang pangutana isong gaper, ingon ini. Diin ba gipakasama ang pagbalik, ang pag-anhi sa atong Ginoong Kristo para mapamandaman sa nila? Akong basahon ang tubag sa imong pangutana, Ison Joel. Kining nahisulat sa Mateo sa 24:37 hangtod 38, ang pag-abot sa anak sa tao mahisama sa nahitabo sa panahon ni Noe. Ingon sa mga adlaw sa wala pa ang lunok, ang mga tao nagpadayon sa naanda nilang buluhaton, sama sa pagkaon o pag-inom o pagminyuay, hangtod gayud sa adlaw nga misulod si Noe sa arka. Ang ikaduhang pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo, Brad Joel, ug mga binati namo nga mga kaigalaan, tanan tigpaminaw ug nagsunod niinin atong programa, sama kini sa gihimo sa mga tao sa panahon ni Noe, una maitabo ang luno sa tibuok kalibutan. O sabay gibuhat sa mga tao nitong higayuna sa panahon ni Noe, una mo abot ang lunop isong gaper. Sumala sa akong gibasa, Ison Joel, nga ang mga tao naa sa pag-inom-inom, naa sa pagkaon-kaon, naa sa pag-negosyo, pagminyuay, hangtod nga miabot ang lunop sa tibuok kalibutan, ug kadtong wala motuo sa gisangyaw ni Noe, moto'y naalaot, Ison Joel, pag-abot sa maong lunop sa tibuok kalibutan. Busa mga manamang tigpaminaw,
Kung ingon na niini ang kinaiya sa mga tao, ug labi na isong gapir sa atong panahon, mo man ni atong nakita sa kinaiya sa mga tao karon, udyaka, kinananay, mag-inumay, magminyuay, puro mga material ang ilang gihuna-una. Pagkaingon na niya ng gibuhat sa mga tao, buot ipasabot, duol na gyud ang pagbalik sa atong Ginoong Kristo nga angay nato ng pangandaman. Karon diin pagipakasama ang pagbalik o ang pag-ani sa atong Ginoong Kristo pusa angay gyud nato ng pangandaman. Dinhi sa pahayag ni Apostol Pablo sa unang Tesalonika sa 5:2-3, kay nang hibalo gayud kamo nga ang adlaw sa Ginoo moabot ingon sa usa ka kawatan sa gabi. Kung mag-ingon sila, pakigdait ug kalikunan, unya sa kalit moabot kanila ang pagkalaglag, sama sa kasakit sa usa ka mabdos nga mag-aanak, ug dili gayud sila makakalagyo. Sumala sa pahayag ni Apostol Pablo, Brad Joel, ug mga higala namo, nga ang pag-anhi o pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo gitandi sa usa ka kawatan. Nga ang but ipasabot ni Ison Joel nga walay nahibalo, walay nasayod unsang orasa, unsang adlaw, unsang pitsaha, mubalik si Kristo sama sa usa ka kawatan. Tinuod na isang gapya, wa may kawatan nga musulti nga kawatan niya ang usa ka tawo, unya pananghiran pagyud niya katuyang kawatan nga ni anang higayon, anang orasan, anang adlaw, mo na sa iyang balay para makawat. Wa may kawatan nga minana. Busa ang gyud nato nga pangandaman ang pagbalik sa atong Ginoong Kristo kung sa mga adlaw sa murasa mobalik na siya, nakapangandam na gyud ang tao para kanusa pa man dili maalaot ang atong kalag. Mga mahal namong tigpaminaw nga nagsunod din nga atong tulumanon. Igawas kang Apostol Pablo, kinsa pa ang nagpamatuod nga ang pagbalik ni Kristo gipakasama sa usa ka kawatan. Ipamatud-an kini ni Apostol Pedro sumala sa atong mabasa sa Ikadong Pedro sa 3 ug 10. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot ingon sa usa ka kawatan, nga unya ang mga langit moagi sa dako gayud nga dinaguo, ug ang mga butang sa kalangitan mga tunaw sa hilabihang kainit sa siga, ug pagasulugod ang yuta ug ang mga buhat nga ani-ani ini. Bisan si Apostol Pedro, Brad Joel, nagpamatuod nga mobalik gayon ang atong Ginoong Hesukristo, nga ang pagbalik ni Kristo gitandi sa usa ka kawatan sa kagabion, nga ang katubang nga kahulugan walay nahibalo kung unsang orasa, unsang adlaw mobalik ang atong Ginoong Hesukristo ug kinidili gadi mapugngan tungod kay giingon ni Apostol Pablo kagania sama kini sa usa ka mabdos nga mag-aanak nga inig mga nakay na ang usa ka babae mugawas gayud ang bata. Igsoon Joel. Igsoon kapel. Ang ilang pangutana ingon niini, wa man din ibaw sa panahon unsang tuiga, unsang buwana, unsang adlaw, unsang orasa mobalik sa atong Ginoong Kristo, niya gusto man silang mangandam. Nabay gihatag ang Bibliang ilhanan nga dool na gyud mobalik ang atong Ginoong Kristo sa usang paagi baka pangandam ang tao sa pagbalik sa atong Ginoong Kristo. Andunay ilhanan nga gihatag ang atong Ginoong Hesukristo, mga igala o Brad Joel. Sumala sa atong mabasa dinhi sa Mateo 24:33, magandang balita ang Biblia gihapon kini nga hubad. Samtang naglingkod si Jesus didto sa bungtod sa mga olibo, ang mga tinun-an misikreto pagduol kaniya ug langutana, sultihi kami kanus matuman kining tanan, ug unsa ang mahitabo nga magpaila sa panahon sa mong pag-abot ug sa katapusan sa kalibutan. Mga higala ug bradyo nga akong gibasa Mateo 24:3. Natong panahon nga ang atong Ginoong Hesukristo
dinhi pa sayuta og buhi pa ang iyang mga tinun-an. Nangutana ang iyang mga tinun-an kung unsay ikaila nga hapit nang matapos ang kalibutan. Itungod kay si Kristo, gipangutan na isuon ka per natural. Si Kristo mo tubag yun. Kung sa may tubag ni Kristo, kaya na ngayon man silang ilhanan nga hapit na siya mubali. Usa itubag sa atong Ginoong Kristo sa iyang mga alagad. Ni ang tubag sa atong Ginoo dinhi sa Mateo 24 ug 33. Inig kakita usab ninyo ni ining tanan, hisayra ninyo nga duol na ang panahon ug hapit na gayod moabot. Gitubag sa atong Ginoong Hesukristo ang pangutana sa iyang mga tinun-an nga inig kakita ninyo nga mahitabo na kining mga butanga. Timailhan kini nga hapit na gayod matapos ang kalibutan ug moabot ang panahon sa adlaw sa paghukom. Dunay timailhan, mga ilhanan nga gipasidaan ang atong Ginoong Hesukristo John Dewey. So nga per, kay matod diya sa imong gibasa, kung maitabo na kining mga butanga, kana ilhanan nga si Kristo doon na mubalik. Usa man ang mga butang nga manghitabo atong masaksihan, nga kung kana mahitabo na, butang ipasabot, doon na gid mubalik si Kristo aron paghukom sa kalibutan. Gitinaw dinhi sa Mateo 24:6 hangtod 8, ingon man basahon ko usab ang 12, mo nagihapoy patinaw sa Biblia. Makabati kamo kagaho sa mga gubat sa duol ninyo, og mga balita bahin sa mga gubat sa halayo. Apan ayaw kamo kabalaka, kay kining mga butanga kinahanglan mahitabo, apan wala kini magpasabot nga mauna ang katapusan. Maggubat ang mga nasod ug mag-away ang mga gingharian, ug may mga gutom ug mga linog sa nagkalain-laing dapit. Kining tanan sama sa sinugdanan sa mga kasakit nga bation sa usa ka talianak, ug tungod sa pagdagsang sa kadautan, mabugnaw ang gugma sa daghang tao. Mga higana ug Brad Joel, sumala sa akong gibasa nga pasidaan sa atong Ginoong Hesukristo nga mga pangkitabo kung hapit na ang pagbalik niya, nga mahitabo ang gubat, dinungog-dungog sa gubat, gutom, linog, kamatay ug kagubot sa nagkalain-laing mga dapit, nga kining mga butanga nga gipasidaan sa atong Ginoong Hesukristo, Brad Joel, mo kini panghitabo sa atong panahon karon. Busa hapit na mobalik ang atong Ginoong Hesukristo, hapit na ang makalilisang adlaw sa paghukom. Ika nang giingon diha sa gibasa ni Maysong Gapir, dinungog-dungog sa mga gubat, nason batok sa nason, gingharian batok sa gingharian. Natuman na ba na? Mo kini panghitabo sa atong panahon sumala sa ako nang giingon. Og nakabatong gyud og unang gubat tibuok kalibutan niadtong 1914. Unya nakabatong pag ikaduhang gubat tibuok kalibutan niadtong September 1, 1939 ug atod karon ni Maysong Gapir, sige po gubat dito sa Middle East. Di ba? Ang Israel, mga nasod nga migubat kaniya, di ba? Ang Iran, ang Lebanon, ang uban pang mga nasod gustong gubaton ng Israel, antod karon sige gubat. Ang Russia, ang Ukraine, sige po gubat kung pamahuman. Kat matuhuran nga doon na ginubalik atong Ginoong Kristo ang kagutom. Dagan na nga matay sa gutom karon, di ba? Isang Gapir. Sa laktot nga pagkasulti, isang duel o mga higanan tigpaminaw, nga ang mga timailhang gipasidaan sa atong Ginoong Hesukristo, nga kung mahitabo na, hapit na ang pagbalik niya, mo kini presenteng panghitabo sa atong panahon karon. Busa, hapit na gayon, naanas mga pultahan ang adlaw sa paghukom. Hapit na, moabot na isang duwe. Unya, ang ilang argumento Isong Gapir, mabito na kami misulod o relihiyon na sila iglesyang gipasakupan, kay ang ilang pagdahom Isong Gapir, tanang tao nga nag-alagad sa Dios na mas nagkanalaing relihiyon, may mong bulahan
sa pagbalik sa atong Ginoong Kristo. Ang atong ipangutana isong gaper naa ba sa Biblia kung kinsa lamang kadtong mga tao nga inigbalik ni Kristo mahimong bulahan. Gitataw kini sa Biblia isang Joel kung kinsa ang mahimong bulahan sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Sumala sa atong mabasa dinhi sa unang Tesalonica sa 5:4 hangtod 5. Apan kamo, mga igsoon, wala na magpuyo diha sa kangitngit. Busa dili kamo pikalitan sa maong adlaw nga moabot ingon sa usa ka kawatan. Kamong tanan iya sa kahayag ug iya sa adlaw. Dili kita iya sa gabi ni iya sa kangitngit. Pinasikan sa mga bersikulong akong gibasa mga igala ug igsoon Joel nga kadtong mga taong dili makalitan sa pagbalik ni Kristo nga katugma nga kahulugan bulahan sila. Kadtong mga tao nga kaniadto naas kangitngit apan sila gidala na sa kahayag. Yang ilang, Hindi sila bulahan. ang ilang pagtuo isuon gaper ang pagdaom nila sa ilang relihiyon. Naa naman kuno sila sa kahayag kay gikan ko sa kangitngit nya tunga pa sila magpamembro og iglesia o relihiyon. Ang ilang pagdahom naanak sila sa kahayag. Pero pangutana ing suon gaper. Sumala sa Biblia kinsa maning mga tao nga gikan sa kangitngit gidala sa kahayag. Asa man sila nagpamimbro nga relihiyon o iglesia. Gitinaw kini ison Joel sa balaang kasulatan, mga higalan tigpaminaw ug nagatanaw, dinhi sa Kolosas 1:13 hangtod 14 sa pahayag ni Apostol Pablo. Nga mao ang nagluwas kanato gikan sa gahom sa mga kangitngit ug nagbalhin kanato ngadto sa gingharian sa iyang hinigugmang anak. Nga kaniya nakabaton kita sa atong pagtubos sa pagpasaylo sa atong mga sala. Dunay ikaila, Brad Joel, ug mga igala namong tigpaminaw. Sa mga tao nga bulahan pagbalik ni Kristo kining giingon nga gikan sa kangitngit gidalas kahayag. Kini sila naa sa gingharian sa hinigugmang anak sa Dios kung nganong niya sila gidala tungod kay niya dinhi ang katubsanan sa kasalanan. Busa, kung ang tao isong gaper, nagbuhat man siya o pag-alagad, may relihiyon siya nga gipasakupan, pero wala siya sa gingharian sa hinigugmang anak sa Dios nga diha angay buhaton sa tao pag-alagad, buti pasabot, dili matuod nga relihiyon ang iyang gipasakupan, kay ang iyang gipasakupan, dili man tong gingharian sa hinigugmang anak sa Dios nga adunay katubsanan, adunay kapasayloan sa atong mga sala. Busa ang ilang pangutana isun kaper kay gusto man gyud sila nga maluwas ang mga tao. Nabag sa Biblia mabasa nato kung hain ka ng gingharian sa hinigugmang anak sa Dios nga gitubos sa dugo sa atong Ginoong Kristo. Atong iklaro ni sa atong mga tigpaminaw igsoon Joel. Tungod kay sila god nagtuo pod nagalaom nga sila ang bulahan sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Pero gipiho sa balang kasulatan kung hain kining gihisgutan nga gingharian sa hinigugmang anak sa Dios nga naa dihang katubsanan sa kasalanan. Atong mabasa ni sa hubad ni George Lamsa sa Buhat 2028 atong na lang inaktod ni sa Cebuano kay English Bible man Brad Joel. Ampingan ninyo kung mao ang inyong mga kaugalingon ug antibuok panon. Nga dinhi gipili kamo sa Espiritu Santo nga mga magbanantay aron pakanon ang iglesia ni Kristo nga gipalit niya sa iyang dugo. Mga higala, tinaw, tataw kaayo ang nahisulat sa Biblia. Nga ang iglesia ni Kristo mao ang gihisgutan gingharian sa hinigugmang anak sa Dios
nga naa dihang katupsanan, tungod kay ang Iglesia ni Kristo, mga higala, mo kini ang gitubos sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Mo magipagdahom, Brad Joel, sa ubang mga tao nga ang tanan kunong nagtuo sa atong Ginoong Hesukristo kauban sa natubos na, pero kana sumpaki sa balaang kasulatan. Busa isuon gaper mga manamong tigpaminaw o nagsunod ni nato ang programa, dili buot ipasabot nga kung ang tao doon na reliyong gipasakupan, bulahan na siya sa pagbalik ni Kristo. Manong bulahan kay siya maluwas na, madawat na niyang gisaad nga kinabuhing dayon, kinanglan siguroon niya nga naa na siya sa sulod sa Iglesia ni Kristo, nagbuhat og pag-alagad, pagsimba sa atong Ginoong Dios o sa atong Ginoong Kristo para makapiho sa kaluwasan para sa atong kalag. Mao na inungdan isong gapir nga ang pagdumala sa Iglesia ni Kristo, kauban kita mga ministro, mga manggagawa sa Iglesia ni Kristo, bisan man ang tanang mga igsuon sa Iglesia, giabnig yun sa pagdumala, nga mutabang nagyutas buluhaton nga isang yaw ang mga pulong sa Dios, ipaibaw nato sa mga tao ang kabilihon sa Iglesia ni Kristo, para ang mga tao inigbalik ni Kristo, mahimog yun silang bulahan, membro na sila sa Iglesia ni Kristo. Ug ato sa ipahibalog, ipasidaan sa atong mga tigpaminaw, nga dili nato langay-langayon higala ang pagpasakop sa matuod nga Iglesia ni Kristo. Tungod kay nagadali sa hilabihan gayud ang kamatayon sa matag usa, ingon man ang makalilisang adlaw sa paghukom. Una mo abot ang gihisgutang kamatayon o paghukom. Mag-uban ta sa sulod sa Iglesia ni Kristo aron makapiho kitang tanan. Maani nato, maangko nato ang kaluwasan, ang kinabuhi nga walay katapusan, ug ang katungod sa pagsulod sa gingharian sa langit. Bueno, napupos naman ang atong panahon, Brad Joel, o mga higala namo. Hangtod na lamang din ang among pag-alaga diya kaninyo. Salamat sa makanunayon ninyong pagpakitubay nining atong tulumanon, ug ato kining tapuson pinaagi sa usa ka pag-ampo. Amahan nga among Dios, daghan kaayong salamat kanimo. Gigamit mo kining maong tulumanon, pagsusi sa kamatuoran, para ialagad namo sa among mga mahal sa kinabuhi, sa among mga isigkatao, sa among mga kailag-higala, nga dili pa Iglesia ni Kristo, nga kung gusto namong may mong bulahan, inigbalik sa atong Ginoong Kristo, sa adlaw sa paghukom, makapiho sa kaluwasan, sa pagdawat usab sa kinabuhi nga walay katapusan. Kinahanglan naa kami sa sulod sa Iglesia ni Kristo, magbuhat og pag-alaga diha kanimo, aron kami makasiguro nga maimong bulahan pag-abot niya ng adlaw sa pagbalik sa among Ginoong Kristo. Amahan dawaton namo ang tanan sa pangalan ni Kristong manluluwas. Amin.